RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Melissa, 36 anyos, daga ug nagpuyo sa City of Naga, Cebu. Punto medikal kini akong suwat suliran. Kabahin kini sa akong gibati nga sa usa ka buwan kaduha o makatulo ko dukon. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghitabo. Ay, kanindot sa buntagon. Wa magkuhan. Pinya, nindot kayong sidlak sa adlaw nga nagatupang nako. Mabangon ako, pe, para makaluto na ko pamahaw. Ay, manto day una kong tindahan, mapalit kong itlog. Ako isa ni side up. Unya, akong parisag buwad. Isa-usaw na akong suka. Kalami biya ko na unaon sa kong pamahaw. Ay, ano man eh, sakit man akong tiyan o kalit. Basi ko tam rin eh, kay maghiskot manggod kong lami nga kaon ko. Mag-ilis ako pe, aron makapalit na ko sa tindahan o lutuon nun. Oy, Melissa, mayong buntag diha inday. May buntag po, nay. Asa man ka paingon? Ay, ato ko sa tindahan, nay, oy. May paliton ko para pamahaw. Mao ba? Ni ako'y mangga din oh. Indian manggon Palitik ko inday be. Ay, mao ba? Tagpila man na. Nag-jesar ang usaday. Pila man ka buok imo, ha? Sige, nay. Hatagi kong tulo ka buok. Akong iparis kong pamahaw. Muraglami na da. Sige, day. Busukan ako Managit ko kaon og buwad, itlog nga side up og mangga nga Indian mango. Solita sa kong morning, Li, jam to. Kalit mang may miagas akong, hala, kituko, day ko. Ay, mauday ang gilamian ko sa mga parat ug aslo mga pagkaon. Kagiaptan, day ko. Mga to na ko sa tindahan, be. Mupalit kong napkin.
Melissa. Sakit tas kong puson, ma, eh. Ano ka, oy? Natural raman na gud kay gidugo man ka. Lagi, magkuha akong labakara nga limpyo, ma. Ako ihumol sa tubig init ug akong ibutang sa kontihan. Para unsa man na? Para compress. Oo, mauna among gipangbuhat sa una pod. Okay, sige, buhatan na kung maoy makaayo. Ay, sakit tas kong puson, eh. O, magkit mawa. Ngano naman sab ka, Melissa? Sakit ka kong puson, ma. Unsa? Ngano man na? Human naman ka ang imong dugo. O, maoy. Ikasiyam na rin kaadlaw. Unsa? Natingagit si mama sa dihang naabtan na gid og siyam kaadlaw ang akong duko. Spating na lang siya. Ug hangtod na sa ika-11 kaadlaw, nawa na siya. Unya. Ay, salamat. Makalihok-lahok na gyud ko tarong sod sa napo kaadlaw nga nag-antos ko sa kasakit sa kong puson tungod sa kong dugo. Maligo sa kopi. Kay makikita ra man ako kung uyab ron. Hi, babe. Musta naman ka? Okay na. Humanagyod ang akong dugo. Mau ba? May noon. So, pwede ha? Sabad yo, uy. Ampay biya niya. Basta ingon anak na. Lagi. Yan sa man. At ito sa bahay. Kung may tao dito. Sure ka? Way tao dito. Lagi. Wala lagi. Sige, kwenta na. Isa. Mori. Mori. Wait. Meron ka. Wala. Ano lagi ka? Kuya, huwag ka rin mo eh. Wala. Kituko, nasad ko. Mga naman ka nino. Bago pagay na human ang akong duko, kituko na masad ko ron. Dili man na normal, Melissa, uy. Kanus alang ka nakabantay nga ingon ana na. Karon lang, ma. Pero sa una, sige ako makasuway og siyam kaadlaw. Ngadtos na po kaadlaw ang akong duko. Pero karon pa ko makasuway nga kaduha ko dukon sa kabuhan. Magpa-check up ta, Melissa. Kay basin og unsa na na. Sige, ma. Kada sa ni magsugod nga sa usa ka buwan, kaduha ka dugon. Karon lang yun, Dok. Pero, Dok, makapila na ko makasuway nga 9 to 10 days ang akong period. Okay. Ipa-laboratory ti ka. Para nga makibaw ta kung unsa gyud rason ana. Sige, Dok. Yan na ako ang imong laboratory result. Oo niya, Dok. Unsa may result? Uterine abnormalities. Unsa na, Dok? Uncancerous growths such as fibroids, polyps, or conditions like endometriosis or adenomyosis.
Mo na siya'y nakako sa imong pagsigi og dugo. Unsa, Dok? Tungod sa kong kahadlok, wa na lang ko nagdaghang pangutanas, doktor. Kay gibati na kong nervyos. Ang akong mapangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, pagpalaboratory nako, ang result kay uterine abnormalities. Unsa may gid na siya? Ikaduhang pangutana, pwede ba kong magpa-second opinion para makasiguro ko kung sakto ba gyud ang akong unang doktor? Ikatulong pangutana, kining uterine abnormalities, delikado ba ni siya nga sakit? O doon na pa ni siya kaayuhan? Ikaupat o katapusang pangutana, kung magpa-second opinion sab ko, kinsa o asa man sab mi nga doktor mo duol, doon na pa mo'y ma-recommend? Palihog, tabang yung tambagi ko, kini ang akong suliran, Melissa. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako matambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral, o mga drug-related nga mga problema. Tungod kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, ug usa ka drug addiction nga specialist. No? Daghang pamaagi, klaseng pamaagi, mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o direba sa mong batan sa 3rd floor Pusiar Martinez Building, Usmeña Boulevard, Cebu City. Ang inyong mga legal nga mga problema, si Atty. Eileen Bathan andam og tagana nga motambag niya na. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mo kini nga it is okay to feel weak. Kapoy ko ba? It does not mean you have failed. Ha? No. Pahulay mo galing ko noon ng malitagan nga langgam. Okay na lang yun. Kapoy bitaw ko. Ako'y energy karong ko ana. But doesn't mean nga wa na lang yung kay tsansa nga maasinso aning kinabuhi no? The art of fighting is not to fight at all the time. Kinahanglan kondisyon ka. Og preparado. Okay? So, ang atong magtatampo karong adlaw si Melissa, 36 years old, single, taga City of Naga, Cebu. Kumusta naman diya yung atong mga silingan da sa Naga, no? Da sa Kantawan. Si Kapitan Chris Ababa. O si Victor, ang ninduta din ng Victor mo acting, oy. Believe kay ko ng Vic, ang gwapo nga partner ni Cap Chris, no? Ababa, maayo din kini siya mo acting. Sa sunod, si Carlo na siya akong kuhaon ng artista sa CCTN, Channel 47, no? Okay? So, nagkamtag kaila sa Naga, mga Kamumot family, mga siya to, Villarreal, siya tong si Kuan, si Sir, ay, nalimot. Of course, atong langdong mayor da, no? Si akong amigo sa tennis, si Balchong, kumusta? Naku na ila-ila das Naga, kisara to, taga Sangat, San Fernando, Cebu, sunod nga lungsod. Si Eric o si Lorna Manugas. Namit na ko ni siya sa 7-Eleven, no? Nag-snack migikan sa Argao. Okay, ba yung pagpaminaw diya ni Eric o ni Lorna Manugas, mga Abillanusa family diya sa Lantawan, mga Dila Piña family o si Pitoy, pilido ni Pitoy. Musta naman Pitoy mga kanding daghana? At ihawon niya ng usa, ha? Ug akong nakailang atong gwapo ug abtik nga regional director sa atong National Bureau of Investigation, NBI Region 7, si Regional Director Jose Ermi Monsanto. ug yung mga kauban diya sa atong NBI Regional Office nga si Wilmer Gamutan, Dave Istorco. Of course, ako migo sad nga kani NBI. Ug atong director sa Argao Drug Rehab kani si Dr. Dave Baron. Ha? Mayong pagpaminaw mga taga Ormoc City, albi na sa mga Ratcho family, mga Inupakan, mga Didasi family. Bago lang nag-chat na ko to si
si Kudira di Dasi, mga Roble family, mga taga Pinumungahan, mga Huros family, Cagayan de Oro City, mga Galulo family mayang pagpaminaw. Ug ngadto ni Dr. Leo Blanco diya sa Carigara Liti, no? Maupay na kulop Doc, sa mga kasangkayan nato sa Region 8, no? Mga mara makumagyakan-yakan ng waray-waray pero guti ayla, no? So, mayong pagpaminaw. So, this is true to mga Ampalayuhan family diya sa Sunok Lahog, no? Si Lino, si Tess, o si Sets Mark, o mga si Felix Santa Ana. Of course, si Brad Renerio o si Manobert Abela, mga Abilya family Kabahog, si Nilia Mendoza Bunsukan, o mga taga Sibunga, no? Atong suki dia sa Coco Juice. Mga Ordinisa family, si Ruel o si Monique. Thank you very much, Ruel. Nga gipahangyo ko ninyo sa inyong buko. Alright, so going back to our sender, si Melissa, punto ubigay ni ka Melissa nga problema, no? I wish nga ubigay ni Cologis yung time mo tambag din pero ako na rin paning kamutan, no? Matubag na ko ng mga pangutanan ni Melissa, no? May tungkol sa iyang problema. Sumasa na bati na itong ginasa drama, punto ubigay ni, punto medikal, no? Unang pangutana, pag laboratory nako, ang result kay uterine abnormalities. Unsa gyud di ay na siya. Kining uterus, mao ni ang inunta lugar diin mudako ang baby, ang fetus nga naa na implant diha, no? Hantod nga moabot siya og 9 months pregnancy, no? Kung naay abnormality diha, posible nga magka-problema, no? Ay panganak or pag-progress sa pregnancy, no? Single pa man ni si Melissa, pero nakuno siya uterine abnormality, no? It could be, ko lang na yung mga mayuma diha, tumor, or whatever, infection, no? So, ang ubigay ni ani good ang eksperto nga mo speculum exam, posible pap smear, or whatever nga examination, para nga as soon as possible time, ma-address diha ang imong uterine abnormality, kung tawagon. So, naay nasuta nga abnormalidad sa imong uterus, no? Maka-remember man ko sa among klase sa una sa ubigay ni, kanang murag baka imagine gyapon ko nga ang kanang uterus mo nay naong sa karabaw. Unya ang kanang sungay sa karabaw mo nay fallopian tube. Nga mamawa na. Tumoy sa sungay sa karabaw, nga mao ang fallopian tube, mao da diha ang ovary. No, mao na akong ma-relate na nako ingon ana ang kahimtang da sa sud sa internal sex organ sa mga babae, no? So nagham mga posibilidad nga mga abnormalidad nga mahitabo diha, mao na nga kinanglan og ma-address nya the best doctor nga mo tanaw na ni mao ang usa ka OB gynecologist, no? OB gynecologist, no? Si Doktora Iris Saruna da sa sugod. Kita niya tadi doktora, no? Lourdes de los Reyes Atok, no? Doktora makong kumaring Cora Quijano, no? Mao ni ilang expertise, no? Ikaw ang concern ni Melissa, pwede ba ko pasikan opinion para makasiguro ko kung sakto ba gyud ang akong unang doktor sa iyang findings sa uterus? Of course, you have the right to ask second opinion. It doesn't mean nga kanang kon magkuan lagi po ka na magutay mo sometimes denial ba? Uy, di ba basig dili tinuod, no? Nga na abnormalidad ang uterus ni Melissa. So, there's nothing wrong with asking a second opinion to another OB-gynecologist. Ay kumparar lang nato ang ilang finding kung sakto ba, no? Of course, to be back up by laboratory workup. Parang nakay peace of mind. Pwede ra gyud, Melissa, magpakuha kag second opinion. Dahil sa Naga na dihay mga daghan dihay mga doktor diha sa South General Hospital, no? Dool na diha sa eskina Inayagan, no? Diha mangkong dapita po ng akong bahay kubo dapit niya. Na ako dahi bahay kubo dapita ng bukiran diyang dapita. So maganaan ko sito ko na ay mga hospital diha. Ko maori ka sa
karkar naida ko ng provincial hospital kana kung minusta o financial preparation, no? Sunod nga pangutana, ikatulong pangutana, delikado ba ni siya nga sakit? Doon na ba ni siya kayuhan? Kung magpasikan opinion asa man mi asa man kuno sila mo adto magpasikan opinion. Mao na akong gingon. Pwede mo mana sa Karkar Provincial Hospital, taga-Naga man ka, Melissa, pwede ka diha sa South General Hospital, no? Private na siya. Sa Karkar, public na siya. Minglanilla District Hospital, pwede sa ka mo dool diha. O sa Talisay, na diha sa Cebu South Medical Center. Di atong hipi diha, ngayong pagpaminaw si Dr. Agos, no? Kumigo. Pwede, mamili lang ka diha. Why nunta kumo sa mangayo tagsikan opinions para you will have peace of mind, no? Kay bata pa man ka, layo dugay pa kay ka magmenopause, Melissa, no? Single pa ka. 36 years old. So dako pa kay inunta panahon sa imong reproductive age because ang menopausal age sa kumbalikon sa makausapa is late 40s and early 50s with the main age of 52 years old, no? So dugay ka pa kayo ka mag 52. So go and see another doctor for the second opinion para na kay peace of mind. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Mauna ni ang pangutana, no? Ikaw pa asa ko no siya mo duol. Kung may kaayuhan ba? Yes, may kaayuhan. Mo duol ka sa usa ka OB gynecologist kay uterine problem ang imo, uterus man ang imong problema. Pwede na good pod og kung like ko ang internal medicine doctor pero preferably OB gynecologist kay mao ni ilang giistudyuhan og pila ka tuig nga tuon aning mga problema sa female reproductive organ, no? External and internal reproductive organ sa mga babae. So go and see ano bigay ni as soon as possible diha sa either diha sa inyo sa Naga City, diha sa Karkar or Rebas Minglanilla or ganahan ka wari ka sa Cebu South Medical Center. Kung ganahan ka mga Cebu, naatay ubigay ni department rin sa Vicente Soto Memorial Medical Center. So muna akong kaistorya ni mo, Melissa, o ngadto sa mga tanan ng mga taga City of Naga, no? Daghan kay kung kaila da City of Naga kay ganaan lagi ko, no? Na koy ko mga tennis players da sa City of Naga, regards. Dinaruna ko panginganla, no? Okay, si Binox o si Atty. Garcia, no? Musta naman mo niya. Okay, so inaot na atay nakutlo nga pagtulunan karong adlaw, Melissa, ngadto sa libuan millions nga naminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayon yung pagpaminaw sa itong mga RMN program daas kay tag-greeting din sa atong lugar. So pamulo ba sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide Tatakaraman. Daghang salamat o maayong adlaw.